sa ka. Sabay kong nadarama ang kapal. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga sukin tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Enzo. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pangarap ko ang ibigin ka. Nais kong RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kamahuyang nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang nga tumatatampo, nagdasangan nga Enzo. Recorded by X Thunder Gaming. Sir, nais ka ay kamong host. At least pohon, naku ika-recommend sa akong mga friends. Thank you, sir. Ay, Enzo di ay by the way. Nice to meet you, Sir Enzo. Ako sa si Adam. Nice to meet you, sir. Pwede ko mga number ni mo? Sige, sure. As in, gwapo, gyud. O lagi. Loko, di ko balik-balik ha? Unya, wadi mo ka na imong lana. Ay, yabag. Basta pagkabitan ako ng saglana, di yun siguro mo gana. Hili ko mo to, ay, mo to yung uyab, oy. Basta nga ni ug nanay asawa. Malas kang mayuta ka. Uy, wow. Ingon anak ka ka-supportive kapag amiga. Thank you, ha? Uy, kadit. Mura ba na og si Adam, oh? Dadasi siya lagi yun. Asa ba? Ay kana. Wow, gwapo gyud di ay. Pero huy, ay ka holding hands nga bayot? Oh, ay kung ina nga. Nawaw mali, di ay ka. Si Adam! Sir! Sir! Enzo? Uy! Mo na tinuod. Basta ko ka bayot. Pero nakoy uyab babae. Dugay na sad mi. Ha? Awa ka kong straight yung ka. Oo, okay. Di mo sagid ko magpaila. Nipamungod kong di ko madawat sa kong ginikanan kung ako silang sultihan sa tinuod. Pero ang imong uyab dahil bawa ba siya ngayon anak ka? Oo, naibaw. Pag una, nasakitan gid siya. Pwerte na yung hilak. Pero mahal man daw ko niya, maong magpadayon ko nagyapon may balag ng unani ko. Mo ba? Uy, alam no, swerte kay siya ni mo. Maswerte ko niya, kay dawat yapon ko niya bisan yung unani ko. Ano gun, uy? Ha? Ano gon? Nga naman. Ninutod na akong nasinggol pa ka. Kaso ba yung kahit ka, pag una pa lang nga pagkakita na ko ni mo. Mau ba? Parehas din ah. Tinuod. Yeah. Adam? Kara? Oy, babe. Ganina na ako sige tawag nimo pero wagit ka matubag. Ay, sorry babe. Nakoy ka meeting nga client kod. At to day si Enzo. Enzo akong uyab si Kara. Hi. Nice to meet you. Oh, nice to meet you, son. Enzo, sorry ha. Nadugay ko. Kung saan nga napakuyog pa magot si Kara na ko. Ay, okay na, uy. Okay na, nakasabot rak ko. Nang lukod ka na ko. Wow, uy. Doon na ba na iko'y katungod mangluod? Ikaduhara ko nga naabot sa mga kinabuhi, di ba? So, huwag ko'y katungod ka mo reklamo. Enzo. O sige, kau na. Gilutuan ka sa mong paborito. Oh, thank you. I love you. I love you too. Unsa man gid mo? Uyab nga murag dili. Unya? Musugot lang kag ingon ana? Nga permi kang second choice para niya? Usa ba katungod ako nga mo reklamo, di ba? Ikaduhan akong niabot sa iyang kinabuhi. Mga na, bahala nagsakit, aguntahon na ng ginako. Ay, lagi. Pero bisag kung saon ni mo no, Enzo, sayop kaayo na. Kung nasakitan kasi ng sitwasyon ni Adam, mas masakitan to si Kara. Kung mahibaw siya nga naay kamo ni Adam.
Yung usawa man ako, nga mahal man dyan kayo na ko si Adam. Ang pangutana, mahal ba gyud ka anang Adam? Basig na kusik-kusik lang kasi mong panahon, ana. Day, Recorded by X Thunder Gaming. Kung ako'y imong pangutanon, sayop gyud kaayo na, anak. ma. Doon na mo'y tao nga gitumban sa inyong gibuhat. Pero mahal man ako si Adam. Ano dili naman lang sa gyud babae imong higugmaon aron way problema. Mama said, uy, kapila ko nakadawat ka. Ay, Kapila nakadawat ako nimo. lagi, dawat lagi tika. Pero mas tinot manggudon ta to nga naa kay anak. Ma, Aron kung matiguang ka na, dunay mo atiman nimo. ma. Ngano nakikita mo ka na ko ron? Kung sabi na importante ni mong sulti, Kisa maging mas timbang na munduhan ni Kara sa mga kinabuhi. Hibaw ko nga wako'y katungod ng mga utanaan ni. Tungod kay ikaduhan ako nga miabot sa mga kinabuhi. Pero gusto na kong mahibaw sa tinuod, Adam. Dili pwede ka duhami sa mga kinabuhi. Unfair ni alang na ako. Ug mas labaw ng unfair ni alang kang Kara. Enzo, mahal di ka pero nagkinahanglan kong kara. Nga naman lang kang sulti sa tinuod ni mong pagkatao sa iyong pamilya. Diling na anak sa yon. Mas maglisod ka, Adam, kung ipadayo ni mo nga magpakaroon ingnon ka atubangan nila. Enzo, please, ayaw kong papili Mamatay ko kung mawa ka na ako. Adam. Tugaya ni Adam. Uy, asam ka dahil ni siya? Hi. Kara? Pasensya na. Pero dili gid si Adam ang imong kasabot kung dili ako. Oh, Og nahibaw na tingali ka ko na sa tuyo na ko ni Moron. Kara. Gahapon man ko nahibaw sa tanan. Og for sure, nahibaw ka gid sa matuod na mong kahimtang. Og despite sa tanay mong nahibawan, mikiringking ka paghihapon sa akong uyap. Kara, please. Dili ko sama sa uwang bayot na gusto og skandalo. Profesional ko nga pagkatao. Then act like one. Mo ni unang higayon nagkatapusan akong isulti nimo. Stay away from my boyfriend. Kung dili ka gusto nga magkupay ang kinabuhi tungod nimo. Kasluno na mi. Og mo ni gusto siyang pamilya para niya. Daghan og masunod si Adam siyang pamilya pananglit makasal naming duha. Kung ipamugos gid nimo inyong relasyon, better think twice. Kara. Nakigo na, ana. Sakit man ay manu. Kung maigo na ka aning gugma. Sorry, ma, ha? Nisupak na gani ko sa mong gusto para na ako. Punya karon, nagilak-hilak pa yung ko. Sige lang. Ipagawas lang gud na. Natural man ginang moagi ta, ana. Kaagi nas tanan, anak. Kay kung dili ka masakitan, buti pa sa butwa ka mahigugma. Ma. Adam? Niya ka sa mong trabaho, ha? May istorya na ta. Ayaw paglikay na ako. Adam, palayo na na. Enzo, please. Please, paminaw ako. Adam, kalimtin ako. Kay kalimtan sa daka. Mas una mong karakin ako. Enzo, Pasensya na. Pero dili na ko kaya ang gusto mong mahitabo. Bisag ingunaan nilang ko. Pero I know I deserve something better. Enzo. Unya, kumusta naman imong heart, yot? Ni Ayot, recovering na. Maayo hinoon. Kay dili ko gusto nga magmaoy ka inigpaso nimo sa akong kasal. Unsa? Kasluno na ka? Aha. Hello, wow! Congratulations, sis!
Day, naapay chika ni mo. Ang host ra ba karon kay si Adam. Ha? Apil man gud siya sa package nga among gikuha. And wala ko mahibaw nga siya rin mo'y host karon ra. Enzo, kumusta? Kumusta naman ka? Niya, okay ra. Almost a year na sad sugad sa panghitabo, right? Mao lagi. Ikaw, kumusta naman sad ka? Yeah. Huwag yapon makamubo ni mo. Adam. Abi ni mo. Layas pa ko sa amo. O nagkabuhagin mi si Kara. Ha? Unsa ba kita buwa? Ako silang gisultihan sa tinuod akong pagkatao. Unsa? Oo niya. Siyempre, huwag sila makatuo o naglagot sila na ako. Di sila makadawat ako og moto. Ipahawa ako sa amo. Before ko nila papahawa. Adam. Kabi ni mo. So kadang nga ako itong gibuhat. Mas gana nga akong gibati ron. For how many years? Karong pa ko nakapahuwag tarong knowing nga di na ako kinahanglang magpa-as if sa akong pagkatao. Knowing nga wala na milaw na ako. Knowing nga wala ko'y babae nga gipasakitan. Adam. O Genzo, andam na ko. I hope di ba too late para natong dawa? Ginoo ko. Salamat. Salamat gid taon nga natubag na kita ako mga pag-ampo. Salamat, Enzo. Mahal kita ka. Mahal sa kay tika, Adam. Nilayo kami ni Adam sa Thailand ug dito mi nagpakasal. Karon makaingon ko nga mas lab na namo ang usag-usa o going strong pag yun ang among relasyon. Ug mas nalipay ko kay karon mas gawas nun naming mo express sa among pagmahal para sa usag-usa. Dini lang kukutob, dalang salamat RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagay ni Enzo nga taga Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga rekolohan. Pangarap ko ang ibigin. Pangarap ko Ang mong kaagi gibata na do sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, tagang salamat sa inyong pagpag. sa habang panahon.